Maganda na umaga sa Rizalita with chili. Chili sauce. Dami na yung ato ang tinanong mo eh. Basta magunawan, pre. Basta makugi lang ka mag-ani yung ka, pre. Ano yun? Ano mong tagiyan na? Kinsam, Lego. Nangawat man, nasakpan mas tagiyan na. Mati butan rin tagiyan po dahil, mahatag na kutsilyo, papunaan. Grabe. Marjan, bahasa Marjan. Ha? Upaw ay, nangupaw. Usul pa niya yung ikuha. Nangawat ito, kanang. Kano, tanon. Puraw ka na. Di na mo. Chalo ya. Alagbati, may kuwali para sari-sari ba? Kano. Ano ba? Siya kawa na mga gulay-gulay, tinanong bakiga. Jan Wick. Pak. Ano ba? Asam buka. Nakuha ko siya ako mga tinanong. Ay, batong, kumpra. Tagsuko na kong pari panguha. Punta na nakuha na pala yung okra. Maganda na umaga sa Rizalita with chili. Chili sauce. Dami na yung ato ang tinanong mo eh. Basta magunawan, pre. Basta makugi lang ka mag-ani yung ka, pre. Ano yun? Labot na sa siyahang tinanong. Grabe gini yung kabusado. Ikaw ang kagutan-utan niya. Bakig lang niya po kanda. Di ba kasukan ta basta kaya ba? Mau lagi problemahan lagi sa sabon sa tagiya niya. Sukan ta. Maaptan ta kung siya nag-istorya. Tambuka ra mga abot ha? Ha? Ano mga tambuka? Kaya nga basta magunawan, basta makugi lang ka mag-ani lagi. Ano mga tagiya na? Kinsam, Lego. Sukan ta. Ha? Hindi ba tayo kacilyo? Uy, panggil puti, uy. Saan mo tawag ba eh? Lagmit mo ng barangay ng glakin mo pre. Ito na garo na, ay. Sakto na kuruna eh. Tawa na pre, hindi pre. Tagi mo. Bahala mo pre. Ito, badlungon eh. Thank you. Grabe pa na yun. Hoy! Hey! Alam mo, may kamay ba? Ganun naman si Gaya na, mga itaw. Pwede ko no. Ah? Ah. Ya, oh, di ka ano yung utsili ang kan. Oh, di butan niya. Nasakpan ang patunta. Nasakpan na ta bro. Ang problema yung mabuutan mo kita giya dire. Muhatag mo kutsilyo hinuon kay. Usa? Nangawat man nasakpan mas tagiya na. Mati buutan rin tagiya po dahil, mahatag na kutsilyo papunaan. Grabe. Kamuti na po kuno. Grabe pagkaag na Usa pre? kamuti na po kuno. Grabe pagkaag na ta. Nasakpan pa ta. Oh. Pero kamuti na po kuno. Ito ato na suldan og pagcooking so ato nila na atong mantika. Asa kay murag wa yoy ayon. Asa ato le busutan siguro. Baslotan. Ato yon sa mamaya atong dugayon ato na ilo na atong pambansang lamay Bombay House o atong vitamins. Human ay mikos-mikos na ato kadali mga tuyap kay para mapilyo na tula sa ba mikos-mikos na ato kadali. Ayun, magpatulong ikat mo. Una kuno kay ka? Sab. Bagyot. Masama ni ato kingan. Thank you. John Wick. Pak. Pusi le John Wick lagi. Ato ato na ilo na atong karne nga gikan sa rip nilang mami ay sa Monterrey Skala. Ato ilaw din human. Ay mikos-mikos na ato kadali mami ha. Tanawa sa imong karne mami kung unsa ka. Karne o ha, mami ay mikos-mikos na ato kadali. Ato na ilo na atong pambansang vegetables. Usa? Ginawat. Huwag sunod mga toy, ato sa imikos-mikos kadali mga toy ha. Kay kung magkaroon nito, 50-50 gawasan ni ron. Toy, ato na timplano, patis. Sunod, mazik sarap. Sunod, oyster sauce. Horot na to. Sunod, imikos-mikos na ato kadali mga toy ha. Kay para mapila itong lasa ba, imikos-mikos na ito kadali. Ato nila na itong alagbate. Gikan sa kinawat.
Human, imigos-migos sa nato kadali mga choy ha. Imigos-migos sa nato kadali. Kaya para mapila itong alasa ba, imigos-migos sa nato kadali. Ikot. Ay, okay na itong pinakbit na itong ringaonon. Bobod na. Adoy! Eating na. Wow! Ah. Nakaon mga choy. Ada buat tunggang na. Sa. Buat tunggang na, lami ah. Try na. Ni gwapo ba ko ka? Hindi man din ako sa mutulog. Kami, ako. Kami gani. Ako ba? La. Ako dai. Mga choy, lamiya mga choy. Ngaw. Papa. Habhab mga choy, habhab. Galing. Grabe mga choy, kubay mga choy. Ayo, all boss yun mga choy. Sus. Sakit. Pati lang nga na. Oh, mga choy. Matay! Linig na. Wow! Bati na. Huwag tang high blood. Bati na nga. Bati na.